Hello mga kabahakhak, welcome sa atong vlog. Maayong gabi, maayong adlaw kanyong tanan. Shout out sa tanan nga mga OFW, mga trabahante sa nagkalain-laing dapit sa tibok kalibutan, ilabi na gyud sa mga driver sama nako no nga driver dati. So gimingaw ko kabahin sa driver sa driving mga kabakhak tungod kay mga almost 5 years na pud kita na wala na makabiyahe, wala na kasulay pag-drive, pagmaniho sa sakyanan mga kabakak. So shout outs na ng mga driver no sa tibok kalibutan, mga hauler driver, mga tricycle driver sa nagkalain-lain gidrivean diha. Mayong gabi ug mayong adlaw yung tanan. Shout out kanyong tanan sa mga OFW sa nagkalain-lain dapit sa tibok kalibutan. Shout out kanyong tanan. Og niya no sab kita sa tong channel karon. Update na usab kita nini nga tong video. Kabahin na usab sa kaminyon. Nganong ganahan mangyud mong magminyo mga kabakak. Unsay anaa, unsay sulod sa kaminyoon nga gusto mangyud ninyong sulayan o gusto mangyud ninyong sudlan kining mga butanga. Ilabi na gyud kaninyong mga kabatanunan karon mga kabakak. Nganong gusto mangyud kamong musulod sa kaminyoon o nganong gusto mangyud kamong musulod sa mga problema sigon sa inyuhang pagtuo. Dili mga kabahakak tungod kay ang kaminyon sinugdanan kini sa crisis sa kinabuhi, sinugdanan kini sa mga problema sa imong kinabuhi. Ang kaminyon usa ka gasa sa Dios, ang kaminyon usa ka bililhong gasa sa Ginoo nga giandam sa matag usa nga diin deserve kini niya. Dili kini dula-dula ang kaminyon, dili kini haswag-haswag ang kaminyon, kundili ang kaminyon usa ka sagradong butang nga diin maoy gigasas sa Dios sa tao, sa babae o sa lalaki nga diin angay nila. So kung maghisgot og kaminyoon mga kabahakak, kinahanglan kang muatiman sa imong mga anak, kinahanglan kang muatiman sa imong asawa, kinahanglan kang muatiman sa imong bana, matag usa imong atimanon. Hatagan nimo og panahon, hatagan nimo og oras alang sa imuhang pag-amuma o pag-atiman kanila. Wala matapos ang imong sakripisyo dinhang dapita mga kabakak. Tungod kay ang kaminyoon, lifetime nimong puy-an. Dili short time. No, long term ang kaminyoon. Busa mga kabakak, ilabi ni gyud kanato kaninyong mga kabatan-unan karon nga niya niini nga panahon palihog sa dili pa mo musulod sa kaminyoon. Inyong pamalandungan pag-ayo hatagan og panahon sa paghinuktok ang kaugalingon usa magdesisyon niini tungod kay ang kaminyoon dili basta-basta nga atong sudlan. Usa ka pahimangno kana ni bahakhak tungod kay ako mga kabahakhak akong nakita og nasinati nga ang kaminyoon dili angayng abusaran no, dili angayng talikdan. Tungod kay ang kaminyoon gasa sa Dios bot pasabot kung gasa ampingan. Tungod kay ang gasa usa ka bililhong butang nga gihatag sa Ginoo kanato. Example kabahin sa gasa mga kabakhak. Kung ikaw gasahan o regaluhan sa imuhang mahal sa kinabuhi or sa imong maninoy or maninay, imo bang giampingan? Wala. So bot pasabot imong giampingan ang maong gasa. So ang maong regalo o gasa sa Dios maong kaminyoon atong ampingan og dili yanuhon pagbiya, dili yanuhon pagpasakit sa matag usa. Tungod kay ang kaminyoon labi na gyud karong mga panahona mga kabakak, daghan kaayo ang kahimtang atong makita nga adunay gipatay sa bana, adunay giluba sa asawa. So dili angayan ug dili maayo nga talan-awon nga atong nasinati karon sa palibot. Busa ang mga kabatan-unan karon daghan kaayong gibuhat nga susama sa gibuhat sa managtiayon. No wala nay bili alang kanila ang privacy sa kinabuhi. Ilabi na gyud karon sa social media atong makita ang nagkalain-lain nga mga kalaswaan, nagkalain-lain nga mga talan-awon nga dili angay gayon. Apan wala naman kitay mahimo tungod kay sa high-tech sa kapanahunan nato karon, ato kining hatagan og bili ang atong kinabuhi, hatagan tug bili ang atong kaugalingon,
alang sa pagpamalandong sa mga maayong butang nga gikinahanglan alang kanato. So take note mga kabahakak, sa dili pa ko motapos nining akong vlog, hinaot nga ikaw nga nakakita niini, ayaw kalimti pag-like ug i-share ang mong video aron daghang makadungog, daghang makakita nining atong video, aron usab ma-notify mo sa mga bag-o natong upload. Ayaw kalimot pag-subscribe diha mga kabakak ug pinduton nimo ang notification bell aron perminti kang ma-update unsa may bag-o natong video nga i-upload mga kabakak. O padayon tag jutay mga kabahakak alang sa pag-shout out sa atong mga kahigalaan, no? Labi na gyud sa mga kamiguhan nato dihang mga vlogger, shout out kanyong tanan, patabang naman diha sa tuang mga video mga idol.